What's up mga kasawang? It's me again, Untoy, and welcome back to our channel. So for today's video, nako din sa Labuyo, Tangub City, diin gipahigayon nila ang ilang karaban. O diba? Ato makita din sa likod ang mga orange. Nagkaraban sila din sa Labuyo, Tangub City. O diba? So nagkaraban sila gilahat diri guys. Inani kasulit ang Labuyo. Ilang gipakita ang tinuod ng suporta sa orange. Inani kanagan guys. Kap. Laban, laban. So inani kanagan guys. Labuyo pa niya, labuyo pa ni. So ug mga adlaw di ipigayon po nato atong walking caravan alas 9 sa buntag. Pagka manukad kita dito sa St. Michael Parish. Ayay. Caravan din nilang gibuhat guys. So ugma di ay walking caravan. Laban, laban. Untoy. Laban. Laban bisa ground out. So unya, mag-interview tag tawo. Mag-interview tag supporter sa Team Asenso. So ato silang interview nun niya guys. So dinhi po na ato makita ang mga blue kasi kakilid. Laban. Ang mga solid supporters sa Team Asenso, say hi! Laban, laban! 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 Oh, diba? So ilag yung gipakita ang tinuod nga supporters. Tinuod nga nagmahal sa anak Tangub Team Asenso. O ganiha guys, natay nadunggan nga isa kalalaki, tiguang. Gaingon siya, murag blue gito siya. Gaingon siya nga nakaraban magud ang orange din sa Labuyo. Ang giingon niya is kuan daw gakapoy-kapoy ra daw. Diba? Gakapoy-kapoy ra daw sa may ingon niyo ana mga supporters nga giingnan mo nga gakapoy-kapoy ra daw mo. So ako po siyang gi-replyan nga dili man siya kapoy kay kuan man kinasing-kasing man pagsuporta. Diba? Wala may kapoy o gusto gyud kag kausaban. Ug imo gyud ipakita ang tinuod nga suporta sa Team Asenso anak Tangub. So moro to ako ikaingon no nga naka-orange pag yun siyang sanina. So ako maingon lang ni tatay no nga dili lang tamang hilabot. Ug mo suporta siya sa iyang kuan, sa iyang yung gusto nga kandidato dito siya mo suporta, di siya manghilabot sa orange, di ba? Kay kami wa pa mi nang hilabot Manila. Kamo ra po yung maguna-una og kuan pangaway. So mabalsan masuko, di ba? So wala lang tay awayay. No hate, just love na ta. Kanya-kanya lang ta og baligya sa itong mga kandidato kay lahi-lahi matagi pang suportahan. So kamo, kung gusto mo maligya sa inyong kandidato, pamaligya mo kay di mo magbuot. Karon din hinapod nga part no. So hanapod din ang mga nagkaraban din sa Labuyo. So bago pa mo sa akong channel, ayaw mo kalimot sa pag-like, comment, share, and subscribe sa YouTube channel para mas ma-update mo sa mga kalihukan sa kuan Team Orange. Okay, follow na lang po nato ato ang mga kuan page sa atong mga kandidato. Oh, nana sila din guys. Oh. Diri nga part sa Labuyo. So gatuyok sila. Laban, laban kap. Ayan, driver. Lokasyon sa kabatang ulan panglawas. Laban, laban. Nari ka. Laban, laban. Laban. Laban, laban. Laban mga ka-Team Orange. Ito. Orange ay laban, laban. Laban. So inani kainit ang ilang pagsuporta sa Team Orange, Team Asenso anak Tangub. Laban! Yan ka nama! Laban! Kana, kana gid! Laban lang! Laban!
Laban! Laban! Otoy! Grabe yun! Isa ng init! Grabe oh! Panama! Laban! Grabe yun nila pagsuporta sa Team Asenso. Ay! Laban nanay! Grabe! Sige nay! Amping! Og karon no nata dinhi sa way nga dalan dinhi sa Labuyo kay dinhi ang ilang endpoint sa ilang karaban. So ato silang paabuton kay kapadulong na sila. Di ba? Tara. Managid sila guys. So, kadang-kadang ka nagid si Kapitan. Para si Kapitan. Labuyo pa ni guys ha, labuyo pa ni. So, makita na nato nga grabe ka din ang pagsuporta. Mga supporters pa ni sa Labuyo. Mabalikon. Sa mga katauhan, munisipyo siyudad, sa mga probinsya. Grabe yun. Makita gid nato dinhi sa Labuyo nga gusto na gid nila og kausaban dinhi sa atong dakbayan. Mao kining gipakita gid nila ang ilang mainiton nga suporta sa Team Asenso, Anak Tanggup. Bisan tod sa kainit sa panahon, naghapon nilang suporta sa ato ang team. O di ba, grabe kadaghan dito sa Labuyo pa na oh? Nilag yung ipakita o pinod-anay nila nga suporta sa Team Asenso. So karon mag-picture taking pa sila guys. Ano siya, voluntary lamang na siya. So kanailang gibuhat guys, is voluntary lamang na. So ilahagi ng kabubuton nga moapil sa ilahang karaban. So nilanag yun, grabe yun ang pag-support nila sa ato ang team. Warang mabuhay Team Orange, Team Asenso, Anak Tanggup. Ayan. Katong wala pa. Marisa Amandoy, Antonio Handang. Ug karon no atong makahinabi ang kapitan sa Barangay Labuyo, Tanggup City. Sige kap. Sige kap, kining gihimo nato karon nga karaban unsa
man ni meaning ani nga Team Asenso. may hakot nga for Wala gini hakot nga ning kuyog. Pure guni Tagalabuyo tanan. Basig mastorya na pod nga daghan ang uyog kay daghang tagalaing barangay nga nang uyog. So kini exclusive taga barangay Labuyo nga nagkaraban. So kini karong mga gidaghanon sa Katawhan Cup, ma-expect ba ni nato ugmang adlaw sa atong himuon nga walking caravan sa Anak Tanggog ug Team Asenso Tanggog? So kini ginaghununa karon ma-expect yun nato ni nga manguyog gini sila ugma pohon sa atong walking caravan. So kung giauhag ko ni karon nga nanguyog nga kitang tanan mo suporta ta sa walking caravan ugmang adlaw nga paghimuon dito sa siyudad sa Tanggog. So laban para sa kausaban. Laban. Daghang salamat. Okay, Kap. Kal, unsay ka storya nimo ko nga katong naka dito mi sa ato dapit eh. Ato iskina sa buwan. Iskaya to sa waiting shades unahan gamay nga duna mi nadunggan nga isa ka lalaki tiguang ingon siya nga kapoy-kapoy ra daw mo og walking caravan. Unsa may ka istorya nimo niya? Sa reaction nimo? Isyora nila kay nakita nila kung unsa sila kadihado. Pagkatinuod kini nga gihimo nga karaban exclusive na magini diri sa barangay Labuyo. Munay tinuod. Unsa may mensahe nimo niya tay? Ako lang yangyo katong nakasaksi sa gihimo sa barangay Labuyo, no? Katong medyo naapa sa wa pa ka desisyon, no? Kinahanglan nga mo desisyon na sila ning panahon na. Kay alang ni sa atong kaugmaon kayuhan sa atong maabot generasyon. Ibitara sila para ugma. Invite sila ugma tay. Sa tanan nga naminaw, walay gipili ni kuyog ugma sa atong walking caravan, gidapit mong tanan. Alang nining maong gibuhaton. Ug mga adlaw siguro mga alas 9:30 magtapok na ta dito sa St. Michael Isa to kay mga motor ben. Daghang kay salamat tay. Daghang salamat. Mga igsuon, atong iboto dinhi sa siyudad sa Tanggog. Ang grupo sa Anak Tanggog, Team Asenso Tanggog.